Uy, mata dira be. Mata. Mata. Kita eh. Mata dira be. Sa problema ni mo eh, tugon mga ito eh. Unsa man tayo mong gipaslak gabi eh? Sige, puslak. Dadako man lagi kay to. Gamay man ang imuha. Tug di ay gidaman ka. Ay, sige, paslak eh. Ngayon kali tagi patong sa kuha. Patong. Sama dako man kay na imuha. Sa na kay gibutan dira bulitas or nagpa-inject ka. Wala eh. Sabi gi engine ko sige. Ano pud matong dako abe? Wala eh. Unsa gidaman man siguro kan unsa man ka? Hoy, pre. Mata na rin mo, pre. Wala ka muli, pre. Wala, pre. Kay ating hubugan ako gabi. Uy, basa ka kay Bode. Pati sa rin hubuga gabi. Ay. Ang kumpare di ito. Mare,